Pagpangawat sold sa gymnasium sa Barangay Paho, Dakbayan sa Lapu-Lapu, nakuhaan sa CCTV. Samtang kaso sa pagpangawat o pagpanglungkab sa nasong barangay, misiaw so handa so din pipila kabuan. Si Luan Mirondina sa exclusive report. Kini ang kuha sa CCTV sa gym sa Barangay Paho alas 9:30 sa buntag niadtong Enero 13. Samtang nagduwa og basketball kining grupo sa mga lalaki, mabantayan ang usa ka lalaking nagjacket nga misulod sa gym. Nagtanaw-tanaw una kini sa palibot ug dayon mihinay-hinay paglakaw paingon sa bleachers diin gibutang ang hinubo nga mga sinina ug ubang mga butang sa pipila ka mga players. Human makuha ang cellphone ug pitaka nga giputos sa hinubo nga sinina. Hinay-hinay usab nga migawa sa gym ang lalaki. Kay naamantay mga BIN, mga Barangay Intelligence Network, ako gipa-trace nako kung kinsay mga kaila ato. Nya mao to wala ko'y lain choice kay sa sige na kog pa-trace, wa man jud nakaila, di man jud tagapaho. Gibutyag sa igsuon sa biktima nga nabalik na ang cellphone sa iyang manghod, human sulagma niining nakasugat sa City Hall ang suspitsado, upat ka adlaw human sa hitabo. Timingan po niya mama, nakuha siya og affidavit loss siyang ATM, timingan niya, nag-atang siya jeep niya, nagpamilyar niya ang kuhan, nagkuha siyang cellphone. Sige na sa irilo akong manghod, gimutan na dyan niya kay siya, bus, oras na bus, maingon sa ito nakuha siyang cellphone. Alas 11 sir, namoto iyang gikuha diretso. Yang gi-open ang password kibaw man siya. Nimo niya ako ni boss. Asa ni nimo? So bago ni karon ingon man to nga ang kuwatan nga giprinda ra siya og 500. Apan ang suspitsado nakalingkawas ra usab gumikan sa kaluoy sa biktima. Ni tug-an daw nga dili daw siya na mao nagkuha kay giprinda ra siya na takong manggod naluoy pod mamba. Naluoy pod siya kay daot daw kuno nya iya ko to ang sibagan daot. Samtang gibutyag ni Paho Barangay Captain Lindel Bolyos nga misiya usab karon ang pagpangawat ug pagpanglungkab palibot sa ilang barangay hall, ilabi na ang mga battery sa truck. Sa ako alang sa paglingkod, gilihian kog tulo, gipunan pa jug duha ka battery sa truck. Mao na nga ang akong gibuhat kay basin inside job jud kay kibaw ba sila sa angle sa kamera sa barangay. Nagduda ang kapitan sa barangay nga posibleng inside job ang hitabo tungod kay sa sunod-sunod nga mga insidente sa pagpanglungkab, pulos kini wa makuhai sa CCTV. Gitigom ni Kapitan Bolyos ang tanang mga barangay tanod aron masigurong wala nay mga pagpangawat o pagpanglungkab nga mahitabo palibot sa ilang barangay. I-posting na ko na sa barangay. Total 15 man ang duty sa gabi, 15 po sa buntag. Sa to pa ako na nang i-deploy kung asa dapita sila nga area nga ilahang responsibilidad. Para kung unsay may tabo, dali ra pag-pinpoint kung kinsay ma-blame na to. Uban ni June Solon, Luan Mirondina, Balitang Bisdak.